Sa lalawigan sa Negros Oriental, gisikop ang usa ka 81 anyos sa kapulisan sa lungsod sa La Libertad. Human pa sa ngiling ni-unay sa paglugos sa 32 anyos niya apo na may suliran sa pangisip. Sa tahong nga nadawat sa Women and Children's Protection Division sa La Libertad Police Station nga natog sa payag ang 32 anyos nga biktima dihang gisakakini sa iyang apohan. Nasikop dayon ang suspek human positibong ila sa biktima. Gipasakaan dayon ang apuhan og kasong rape ato sa inquest proceedings kasamtang gitanggong karon sa detention cell sa La Libertad Police Station ang 81 anyos nga suspetsado. Mihimakak ang suspek sa pasangil pato kaniya.